Mayong utos sa tanan mga kaigsuonan. So magsiring na pud ko sa pulong sa Dios. So ato ning basahon ni ang Salmo 8:8 bersikulo 15 pengon sa 18. Unsa naging diri sa 15? Atong basahon mga igsoon. Ako gisakit ug giandam na sa kamatayon, sukad pa sa akong pagkabatan-on. Hantod karon samtang nagaantos ako sa imong mga kalisang, nagpuyo ako natugaw. So tin-aw kay no, nagitay kadlok sa Ginoo jud, maglikay gid ta ng sa atong kinabuhi na wala pong bitong lain atong kinaya. So ato na likayan ng mga kinaya mga igsoon, kay natay kahadlok sa Ginoo. Dili ra ko mahadlok kitang tanan, kay siya may tagya sa atong kinabuhi. So makita tag mga kalisang da sa mga kalibutan, hantod karon makalilisang na kayo kay daghan ni mga krimen, kipangpatay kapwa tao. Naiuban gisalbid, naiuban girip, naiuban gipatay, kulkog pa gyud ang liog. So nawad-ag kinabuhi, luoya kayo, mas luoy gitong gipatay, kay wa pa kabalo sa kamatuoran, gipatay pa. So kanay mga daotan pong tao, di po ni sila basta-basta. Pag mapatay kag tao, maka-impierno yun ni. Kay ang Ginoo nato mo'y mahukom. Unsa man ang hukom? Kanang kamatayon. Hukman ta, kay butang ta sa ikaduhang kamatayon. So ug mamatay ang tao karon, sa first kamatayon niya wala pa na. So naglaro pa ang patayng kalag. So ang ikaduha mao na ang hukman sa Ginoo. Ug asa gyud ta itambog, sa daotan ba o sa matarong. So pag-ingon diri sa 18 atong basahon mga igsoon, higugma ug higala imong gipahilayo gikan kanako, ug ang akong kaila ngadto sa kangitngitan. So tin-aw kay no, nalayo sa pagtuo, wala sa nakakita sa kamatuoran, ngit-ngit ang iyang kamatuoran ug buta. So kung mupuyong ka, wa kay makita hayag. Kung magbuka imong mata, makita nimo ang kahayag. So ang atong kahayag mao ang Dios, kay ang atong lawas templo man. Mabitong gingon na ipakita inyong kahayag aron makita sa mga tao, bulahan kamo, pinaagi sa atong Dios. So tin-aw kayo no, ipakita ang atong kaugalingon, kahayag, maluluyon, mga inobsanon, ug dili sa lawayon atubangan sa Ginoo. So I hope kung ato ni mga masabtan mga igsoon. So paki-share lang, hanap ko bagong feeds, Franklin Vlog sa YouTube. So tagsa-tagsaon ako ni mga igsoon para aron isiring sa mayong sa tibok kalibutan o isang yaw na tumayong balita. So God bless mga igsoon, dalay ko ng Ginoo. So padayon ta mga igsoon, may udton usab. So nalang ko isiring sa pagpatinaw sa atong salabutan o pagtinaw sa atong nonog kasing-kasing. Iyan po na to sa Ginoo mga igsoon, na may gayahan ta sa balang espiritu aron makasabot ta ning pulong sa Ginoo. So katong nakoy mga amigo, dili ra usa, daghan sila, pareha gyapon ang ilang pagtuo. Kasi klase-klase ilang panultihon, klase-klase pod ang ilang mga pulong. So dilihan ay asay mahimong lalis, asay mahimong di na magtingog, asay murag sakit sa buot. So dili nga na igsoon. Kung ako lang igsoon, dili gid ko masakitan na. Ato ginang tabag-tabangan og pagsulti sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo sa Tagalog pa salita ng Dios.
So ato ning sabton ang pinadayag 20 dili sa 2 Corinto 5:10. Unsa may giingon diri sa 2 Corinto 5 versikulo 10 atong basahon mga igsoon. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa makadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o daotan. So ting-aw kayo no, so makabuhat ka og daotan igsoon sa imong panultihon, so nadaot na atong lawas ana. Kay kulang man ta sa pagtuo, kay nagiingon diri hukman ni Kristo aron ang matag usa makadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas. So apil na kung maayo atong gibuhat igsoon, so maayo pud ang maminaw nimo, so pareha mo sa pagtuo. Magkasinabot mo na usa ang atong Ginoo maoray mohukom, dili daghan na ang dili tanan tao mohukom. Sa kinsa lang moingon ninyo na mamatay ka unya, kung mamatay pa ka ana pagatubag, pero dili na siya, kumbaga kung sa Dios siya may maghukom, pero kita dili ta angay mo sultihan na. Kay ang Ginoo ray moingon ana, mabitang giingon dito sa Mateo, ayaw hukma ang tao kung walay sala, nahibaw ang Dios anak siya ang muhukom. So ang gigamit nato na, so pasipala pud na kay gigamit na natong Ginoo. So dili tin-aw nato ni mga igsoon, atong balikon ang 2 Corinto 5 versikulo 10. Atong balikon igsoon, kay kitang tanan kinahanglan matubang sa hukmanan ni Kristo. So Kristo aron ang matag usa madawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o daotan. So kung maayo imong gibuhat, so dalagon ang Ginoo. Kay gipakita man nimo ang kamatuoran na dili kita angay mulitok anang mo iskot bitag patay ka ana, dili. Ang Ginoo ray mingon ana, kay siya ang nay katungod. Kinsa may tagya sa atong kinabuhi, diba si Kristo. Unsa man atong lawas, diba templo sa Ginoo. So ato nang sabton igsoon, kung matinawa natong unok, palihog lang ng igsoon, dili lang gid ta magsuko-suko, dili ta mayubos, dili ta maluya. So ato nang lig-unon igsoon kay usara atong Ginoo. So I hope kung masabtan nato ni, pero nato koy kadugang mga igsoon sa pinadayag. Unsa may giingon niya diri atong sabton ni mga igsoon, kapitulo 20 13-15. So ato pangklion ang 15, unsay giingon niya diri, ug kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa lino agakalayo. So tin-aw kayo no, kung ato ning i-apply sa Ginoo ang kaning pulong sa Ginoo, ug kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan aga nahisulat diha sa basahon, kung wala nasulat ang imong kinabuhi di sa basahon, so itambog ta sa kalayo. Kay ang atong batasan mailhan man, kung iya ta sa Ginoo ang atong batasan utrohon kanang dili bitaw musuko, walay modumot, dili mamalikas, na limpyo ang konsensya. Kung dili limpyo ang konsensya, so dili ka madawat, wala sa basahon imong kinabuhi. Kay giingon nga diri sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nagakalayo. So wala kay basahon diri sa kinabuhi ang imong ngalan diri kay diha man makita ang batasan jud.
So I hope kung masabtan nato na igsuon, dili kita mag supak-supak sa balaod sa atong Dios, kay ang pulong maayo dili dautan. Natural na siya kanang masuko ta, malain ta ana, murag labaw pa ta sa Ginoo na sakto ba gyud ta, dili ta perpekto mga igsuon, nagitay masayop. Kaya nga itong di sa pagpuyo sa kalibutan, pagsulay ra ni. So maabot ang panahon, mobalik ang Ginoo, mawala na ka na igsuon, makaadto tag langit, tapos nindot ang atong kinabuhi dito. Wala nay mga kadaot na mga istorya, wala nay bisyo, wala tanan, limpyo na. Kung sa puti pa imong sanina, puti kayo, kay limpyo man laban. So nya na kalimpyo, makasaka sa langit. Kung lagom ang imong sanina puti, so kana sure yun na dili ginama langit, itambog gina sa kalayo, kay hugaw man. So isumpay na to ni ang last version, episodos sa may ganyan niya digson atong basahon 2 versikulo 4 atong basahon. Apan ang Dios nagama dagayaon sa kaluoy, o maluoy ang Ginoo tungod sa iyang dakong gugma. So dako kay gugma, no? Kung nahigugma ta, gugmaon yun atong isig katao, dili kita angay pasuko-suko, di ta mag-proud sa atong kaugalingon na sakto ba gyud ta. Kay ang Ginoo gugma, dakong gugma ang gihatag niya sa ato para isangyaw na to sa tibok libutan, aron daghay makasabot sa kalibutan diri sa nagpuyo na mga tao alang kanato. So kita ang gigamit sa Ginoo, kay templo man atong lawas, bisag gamay ug masipyat lang ta sa pagsulgi sa pulong sa Ginoo na ang kinayawan usab, so dili na angay dunggon sa Ginoo. So usbo na to atong kalingon, kaya atong lawas templo man sa Ginoo. Walo na to ng tanan ang mga batasan, labo na sa mga bisyo, kay para malikay ta na, para dili tamha yantong sa mga kadautan sa mga panahon karon. So I hope masabtan na to na yung mga igsoon. God bless.